karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Play them too. Iyan, Animal. ayaw gid pagsugot nga mas ubos kag posisyon kay sa imong ina-ina ha. Business na sa imong ginikanan. Litson! Iyan! Iyan, asa man ka paingon? Iyan! Pagkabwisit ining kinabuhi, ako naman ang nabilin. Makalagot. Dili naman hinuon ko maatiman ni Iyan ining kalakiha. Tungod na niyang ina-ina. Iyan! Iyan, masod ko, ha? Pagtaksi na lang, paulisin nyo. Kaya doon ako ilakton. Asa man ka? Mobile ko nimo. Oh, ikaw. Pero muhapit lang ulit sa amo, ha? Aron makailis ko. Hello, Agnes. Hello, Ed. Nagkita naman mo sa akong asawa sa mong kasal, di ba? Oo. Hello, Alexa. Waday ko makapahalipay nimo sa inyong kasal. Busy ka kaayo. Ay, why problema, ma'am? Tawagan ko, Tita Agnes. Oh, okay. So, Ed, final na yun ni. Siya ang mupuli sa akong posisyon? Oo. Business ni sa namatay na kong asawa. Angay lang, ngang akong bagong asawa ang muduma ni... Okay, sige. Sugda na ba natong orientation? Yes. Itugyan ko siya nimo, Agnes. Balik ko na ako siya. May meeting pa kong tambungan karong alas 9. Sweetheart, si Agnes na ang bahala nimo, ha? Okay na, Ed. Uy. Buutan siya. Ayaw ka balaka. Dili ko mamaak. Ano na sige. Mubalik ko after 2 hours. Hala? 2 ka oras? Ayaw ka balaka. Kuwang ang 2 ka oras sa imo karong makita. Ha? Dali. Sunod na ako. Arita sa liyo. Diri sa tahianan. Hey, Iyan, hinihinay lang. Magkalagot yun yung akong amahan. Niya naman to sa butik. Ano sa may plano ni mo kanon? Makigsulti ko ni Tita Agnes. Nga dili na siya mo resign. Dili ko musugot nga ang asawa sa kong amahan ang mumanage sa butik sa akong inahan. Iyan! Iyan, huwag na ko, oy! Mao ka na ang atong mga mananahi. Gikan sa 30, napo na lang silang tanan karon. Lisod na ang business sa butik ikumpara sa una. Wabaday mo mag-online selling? Oh, adunay reputasyon nga gibarugan kining maong butik. Espesyal ang design ni ini alang sa usa ka tawo lang nga maka-afford. Matag design ipahaom sa usa ka tawo lamang. Ang buot ipasabot nga walk-in lang yun ang kasagaran sa mga customer. Dili sab. Katulo sa usa ka tuig, may pagahimon nga fashion show ang Figura Boutique. Og imbitado ni ini ang tanang mga naa sa taas nga hutong sa katilingban aron mo pili sa ilang gown. Ay, mao pa? Importante kang Madam Carolina ang matag customer, Alexa. Ang buti pasabot nga, dili para sa mga pobre ang mga sinina dinhi. Yes.
Tungod kay espesyal ang mga design din Ilabi na cute sa mga gown nga himuon. Aduna tay duha ka designers. Imo silang maila-ila karon. Dali. Adto ta ditong dapitang. Unsa masab nang maong kwarto? Mao ka na diha ang kwarto sa mga mutaod og sequence o mga mahalong bato para sa gown. Mga gown ra gid ang mga gitahi ining maong butik. May mga sinina pero mas naila ang figura butik sa pagkamaayo nga mood sign o unique nga mga gowns para sa usa ka okasyon. Hala no? Para sa dato ra dining maong butik? Yes. Mao ka nang kibarugang reputasyon ni Madam Carolina sa buhi pa siya. Luuya din namong mga pobre, no? Di man day mi makasuway og sulob sa mga gown nga gikan sa figura butik. Ha? Kalimtito ako gisulti, ma'am, oy. Sige, mupadayon ta sa unahan. Hello, Tita Agnes. Oh. Ian. Ako di, Tita. Si Ian. Nalimot ka? Ang bugtong anak ni Papa Ed o Mama Carolina? Ian? Ikaw na? Yes. Hello, tita! Lira? Niya kasab? Giyo ba na lang nako si Ian? Kay doon ang intruder nga may abot ining dapita. Ako ba yung intruder nga gipasabot nimo? Ako ang intruder nga gipasabot nimo, no? Oh, ikaw. Kasabot de gakon unsay intruder, no? Doon na sab ko'y 15 ka ining list, no? Ay, nialaki mo yan. Uy, nabilin sa Byron. Nganong ako man ang ibili ni Musbay? Unsa ko? Boy? Tita Agnes, ngano imo man abi-abi ang fake nga asawa ni Tito Ed? Di sad ko fake, no? Original ko, no? Kasi ako, be. Oh. Tita. Ayaw pag-resign, ha? Iyan. Wa ko mo resign. May retire na ko. Tiguang nakaayo ko para ni ini nga business, iho. O gawas pa, ni ani makapuli na ko. Ang ikaduha ni mong inahan. Wa na nako siya dawata nga ikaduhang inahan, Tita. Gold digger. Okay. Miabot naman ang mga original, ma'am. Adto na lang ko sa gawas magpaabot ni Ed. Oh, no. No. Diha ka lang, Alexa. I'm sorry, Ian. Pero may order o mando sa imong amahan nga ang iyang ikaduhang asawa ang mupuli sa pag-manage sa figura boutique. Og ikaw ang assistant manager. No, Tita. Dili ko musugot anang maong posisyon. Wait. Tita, siya ang angay nga mo manage ni maong butik. Og dili ka nagbayhana. O sa kati kalibutan na niya mo manage ni butik. Oh, iho. Ang imong amahan ang pagkisultihin ni Ana. Alexa, dali na. Mupadayon ta sa atong tour. Excuse anak ninyo, ha? Busy pa mi. Wow! Kung makalihok ang panuway, murag kinsang dato Feeling manager pagyot. Biset. Tawagin imong amahan. Ing na siya, nga ikay mo manage ng butik. Magkalagot! Hello. Pa, may umag ako na lang ang mumanage sa figura butik? Naa ka sa figura butik? Yes, pa. Pa, kinalang madaog tarong ang butik. Ayaw nang ipadaan ang asawa ni mga wigrado. Magsulti tagtarong. Niya ako sa Bloom's Cafe. O ikaw lang ang gusto na kong ikasulti, ha? Ikaw lang. Bye. Unsa? Naasa at bang si Tito Ed? Sa Bloom's Cafe? Oh, apaso na ko siya. Magigsulti siya na ko. Mauban ko. Gusto siya nga ako lang ang iyang ikasulti. Busa, ikaw,
Pangita na lang ko na og laing lingaw, ha? Buset. Murag, mawani ko ni kalakihada. Wedding gown ang gisulop sa maniking nga gibutangan nila og mga kilak nga bato. Anak og mayor ang kaslunon. Mayor nga businessman. O nakakita ka ni anang mga bato nga may kilak? Unsa man na? Kagilak ana uy. Mga Swarovski crystals ka na. Hala ka nindot ana uy. Parehas mo nakakilak sa akong wedding gown? Ako ang nag-design sa imong wedding gown. Hala no? Salamat ha. Gwapa kay ko ini. Nahibaw ko nga angayan ka gyud sa maong wedding gown. Pero, mas angayan ni ini si Carolina. Ha? Dali. Sunod na ako. Ay. Mura magkaribal na ko ang patay. Pa, Lincoln. Coffee? oh, no, thanks. Pa, unsa ba yung gusto ni mong palutawon? Kalma. Kalma lang iyan. Dili mayo nga masuko ka. Kaigo na kong gisalbar ang figura butik sa imong inahan. Ug masalbar lang kini kon ang mumanage nini lahi ang perspective, lahi ang pamaagi ug lahi ang vision. O nagtuo ka? Nga ang imong asawa ang magkausab sa dagan sa mong butik? Positive ko. Makahimo siya dakong kausaban sa butik. Dili ko musugot pa. Ngano? Ikaw ba ang CEO sa atong kumpanya? May posisyon ka ba sa akong mga negosyo? Oh, pero, pa, Anak ta ka, yes. Tinuod na. Pero sama kang Alexa, wa ka say hibang kaagan sa negosyo nga akong gitukod. Giyusika na nimo ang kurso nga imong gihuman sa paglaag-laag uban sa imong banda. Ug may nang mahibaw ka iyan. Between ninyong duha ni Alexa, mas makasalig ko ni Alexa nga mao'y muda sa uban na kong negosyo. Ug ikaw, kung gusto ka makabaton og posisyon sa negosyo, magsugod ka na sa pagtrabaho isip assistant manager sa akong asawa. Period. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!